YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o Atty. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagwala ko niyo sa pangan nga Jessica, 26 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Lumad ko nga taga Malabuyok, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga ang akong gituho ang hinungdan, mao ang akong pagpanganak. Aron hisabtan, sugdon ko sa una kong pagmabdos. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kailangan kita sa akong ginawaan. Jessica, pinagpok ka naman sa kag maayo. Ingon yun dyan nga, mamabdos ko ba? Hamo lang, kuwang pa na. Ngano bitang imo ng gisudlan. Ma, Bata ka pa kaayong namabdos, Jessica. 18 ka pa lang. Sus, mga nakapagid og daghan, anak Jessica, oy. Kay sayo kag kung nagsugod og panganak. kung ingon ini di nga bation kung mamabdos ma, dili na ko. Ay sus, ayaw na lang taninyo anang istoryaha, Jessica. Awa niya inighuman ni mong panganak, oh. Di ba magbuhat sa buglaing bata? Dili na lagi gud ko ini ma, dili na. Paita niyo eh. Ang ako ginaon, gisuka na sa nako. Mabay, pilian ko rin kaon. Nidaot bitaw karong nagmabdos ka. Og nang luspad. Ay, wala lagi ko itarong kinanaan ma. Kay ako naman pang isuka. Uy, pailin-ilin og kaon, uy. Papalit sa imong bana sa gusto mong kaon. Yan na, Jess. Gipalitan ti kaglami ang sudan. Ingon man, klase-klase nga dilata. Para makapili ka kung ano sa gusto nimong kaunon. Kini kaha. Lutuin ko ani bi nga dilatanil. Basin madawat ni sa akong ginhawaan. Okay, Jess. Lutuan ti ka ini. Ay, magyapoy lamin, Nil. Sa baho pa lang, naglain ang akong ginhawaan. Ay, ano sa man imong kaunon nimo eh? Nga ingon na ba si mama nimo nga kinahanglan di ko na nga makakaon ka? Kay duha na mong magkinahanglan sa imong kaunon. Kamong duha sa imong bibi sa imong tiyan. Baby, mga untabi. Nga di man kamo dawat diha sa akong kaunon. Sige na, kaon na. Di lagi ko anang imong giandam. Tagain na lang noon ko bugas di. Ha? Bugas? Oh, bugas good. Magkilaw na lang kog hilaw na bugas humay. Unsa? Nayabag ka ng bayhana ka? Ngano kung nagsige ka naman lang kunog kilaw bugas? Kay maulagi makaya na kong kaunon nga dili na ako isuka ma. Na, musabot kagyog kaluspad, anak Jessica. Unsa ma? Maka-anemic man na. Oh, animik gid ko ma. Kay 80/60 na akong dugo pagpaprenatal na ko. O tiaw mo na. Awa niya, ikaw ra gihapoy mag-antos anang imong gibuhat. Ma, Nil, sakit-sakit naman ako tiyan. Ha? Basig mga na ka na.
basig mauna ni. Kay maumari, di paabot na ako. Ato na lang si Mama Nil. Kay mga anak ni ko, ano niya. Masakit na gid kayo. Ay, Jessica, agwanta ha. Kay ingon anak magandang mga anak. Sakit. Lamay na kayong iutong, ma. Ayaw pa takaw utong ni sis, kay luya ka na o. Sunda nga kung mandar kanus aka pwede mo utong. Patoo sa midwife, Jessica. Dili magpataka og utong diha. Abang gusto na ko nga mahuman na ni sakit, ma. Ay, niutong naman ang akong anak, ma'am. Alalayan ko na lang. Nahimugsuan na ang akong anak. Jessica, nga nung wala ka magtingog. Ma'am, tabang ma'am midwife, nakuyapan ang akong anak. Luya kaayo ko nga nanganak. Tungod sa tingali kay anemic ko. Maong man ako og himugso sa akong anak, nakuyapan ko. Apan kaluoy sa Ginoo, luwas na kami sa akong anak. Nitagam gid ko nga mumabdos og usab. Apan dihang 7 years old na ang among anak, namabdos ko. Nya, nanganak na sab ko. Unya, Oh, kumusta Jessica? Nga bag-o ka pang nanganak sa inyong ikaduha. magsige man og sakit ang akong uma. Unsa? Nya, magpanlipong ko pirmi. Ay, unsaon? Makit-an tamanggog ka permi nga magsigig pangaswat og bugat og daghan og labhanan. Kinsa pa man day mo buhat, anak ma. Natuwa man si Neil sa trabaho. Ay, panuhol, oy. Kay kabungkago na ka ng lawas ni mo. Uy, asam sa tao may gisuhol. Nahibaw ka man nga, nakalisod sad mi. Oh, mauna diha. Hibaw man tuod kang naglisod mo. Apan gipunan pagid ninyo ang inyong anak. Nako tubag ni tagam ka na sa una mong pagpanganak nga nakuyapan ka. Apan gisundan pagid ninyo. Nanganak pagid ka sa ikaduha. Ay, ambot lang gid nimo Jessica. Ipasaka ko ni taas ng usa ka container nga tubig. Oh. Pakita ni mo atay laing kaabag sa bayo eh. Magaan o mabugat na trabaho. Kinahanglan din nga kayahon. Ay atay laing masugo. Oh. Di pong mangkuman og asa sa usa ka container nga tubig. Nipahaway sa ko. Ano ikaw maging mialsa sa usa ka container nga tubig? Ang magpaabot ako nimo. Nga daghan ka kog hugasan sa bangira. Aray, Oh, ano ka? nakabantay ko, Neil. Karon sa ikaduha kong pagpanganak ba? Mura may nag-ung-ung sa akong lubot. Niya, sakit. Sa? Dili ba ka ni sa pag inalsa na ako og bugat, Nilsa? Malagnit. Ayaw na lagi pag-alsag bugat. Ako na lang bugat ka trabaho. Agkay. Niya na sabing pagsakit sa akong ulo nga dili masabot. Niya pagin akong lubot. Gara sa nagsakit. Oh. Oh, ano mga gadgets? O, pwede ka matug. Neil,
ko makatuog sa kasakit sa akong ug sa akong lubot. Unsa? Usahay magabi, dili ko makatuog sa kasakit sa akong uong ug sa akong lubot. Halos dili na gyud nako makaya ang kasakit. Bata pa kaay ko, ug di pa ko gusto nga mawa. Kay gagmay pa kaayo ang among mga anak. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kining akong pagpanlipong, tungod ba kini sa pagsige nako og kaon o kilaw og hilaw nga bugas sa humay? Tinuod ba nga maka-anemic na? Ikaduha pangutana, 80/60 ra ang akong dugo ug magsigig labad ang akong Posible ba nga may koneksyon kini sa ubos kaayo nako nga dugo? Ikatulong pangutana, kining pagsakit sa bahin sa akong lubot, unsang sadka ni? Tungod ba ni kay bisan og bag-o kong nanganak, nangaswat na ko og bugat? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton, aron masolba din akong problema? Kay halos dili ko na makaya. Unsa nga doktor ang akong duolon? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Again, ako si Dr. Rene Obra, maging-uban kaninyo sa inyong mga kalibo o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanino ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page or dahil sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Akong partner, Atty. Ellen Bathan. Atty. Bathan ang muhatag kanyo sa inyong mga problemang legal. Don't be defined by the things we did or didn't do. Kana ang atong pagtulunan nga makutlo karong adlaw. Okay? So nga atong magtatampo karong adlaw si Jessica, 26 years old, taga Malabuyok, Cebu. So, suma sa nabati na to ganyan sa drama, punto medical man yung problema ni Jessica, 18 years old nga nanganak. Lisod ang nagian niya nga nagbuntis kay dili siya ganahan nga mukaon. Dili masulod sa iyang ginawaan ang iyang kaunon. Magsige na lang siya og kilaw-kilaw og mga bugas humay nga anemic na siya 80/60 millimeters mercury ang dugo og nakuyapan sa pagpanganak. After 7 years, nanganak siya sa kaduha niyang anak. Ning higayon na bisan bag-o pa lang siyang nanganak, nagsige na siya og pangalsa og bugat og nagsigi og sakit ang iyang ulo ug nagsakit sab ang iyang lubot. Sakit na halos di gani siya makatulog ug magabi sa kasakit. So wa kanay nabati nato ganina sa drama nga gipadala ni Jessica nga taga Malabuyok, Cebu. Unang pangutana ni Jessica, kining akong pagpanglipong tungod ba kini sa pagsige nako og kaon o kilaw og hilaw nga bugas sa humay? Tungod ba nga maka-anemic na? Murag daghang rason nga ma-anemic ka. By the way, kanang atong blood pressure, mayong kag 80/60, dili na siya may sumbanan sa anemic ba ka o dili ba, no? Ang kini mo kilaw kag kanang bugas humay, musakay no ang risgo nga maka-food poisoning ka, no? Kay hilaw gana na bakterya, na Bacillus cereus diha, na contaminated ang raw nga bugas sa humay. Ha? So, ang mga mahitabuan mag-nausea and vomiting ka or na kay mga simptomas sa gastrointestinal problem, mag-stomach cramps ka, mag-diarrhea, no?
Namatay gitawag sa mong pagtuon sa medicine kaning pika. Kaning pika, na kay appetite for non-nutritive food, no? So, dili lang bugas sa humay, kundi mga uban, ay mga clay, uban pa dihang non-nutritive, ha? Nakakos na siya iron deficiency anemia. So, consuming raw rice, kanang bugas humay, wag na maad nga health benefit sa imo, no? Mura kag manok nga, tuktok og bugas humay, mais. No, di na malagi na lutoon, naghabag kayo mong kuanas malabuyo, palwas lubi, no? Dungaga, guragod. Yung kilaw ni mo kay akong balikon, mo increase ni siya sa mga gastrointestinal problem. Katong ipahingalan ako, nga mag-stomach cramps o mag-diarrhea, no? So, hinaot nga, maputol na ning imong practice nga mukaon kag kanang hilaw nga bugas sa humay, na? Ikaduhang pangutana, 80/60 ra ang akong dugo. Ug nagsigi og labad ang akong ulo. Posible ba nga may connection kini sa ubos kaayo nako nga dugo? Akong balikon kining 80/60 nimo nga blood pressure. Ang blood pressure ni siya, meaning ang kakausugon sa pag-circular sa imong dugo diha sa imong lawas. Dili kini basabot nga anemic ka or dili ba. Wala siya connection sa anemia. Lahi raman, no? Kaya ang anemia, but pasabot ang hemoglobin count mana, no? Ang normal hemoglobin count sa babae, 12 to 15 grams per deciliter. Kung balikon, normal hemoglobin count sa babae, 12 to 15 grams per deciliter. Ang sa mga lalaki, mga 13 to 16 grams per deciliter. Sumo na ang basihan kung anemic ba ka or dili ba. Dili ang imong blood pressure. Okay? Ikatulong pangutana, kining pagsakit sa bahin sa akong ulo o lubot. Unsa man kaha ni? Tungod ba ni kay bisan og bag-o kong nanganak, nag-aswat nako og mga bugat? Nanay gitawag nato Jessica og postpartum sacrum stress fracture. Na? Postpartum sacrum stress fracture. Namo ko tayo sacral bone sa atong lubot dapit, no? So, nanay sacral bone na tumoy na sa atong vertebral column, no? So, makakos ni siya na ma-damage niya o low back pain or batak pain na mo increase ni siya ang tsansaan ni during pregnancy or postpartum. So, kung bago ka nanganak, likay nga makaarsa kag bugat kay bugat ng mga butang kay ang pressure or ang kuan dito sa imong sacral bone mapiktuhan, no? So natay gitawag ang balikon o postpartum nga inunta postpartum sacral stress fracture. Okay? So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Unsa man ning akong buhaton nga masulbad ding akong problema? Pahulay lang ka. Ayaw pagpangalsa nagbugat kung bago kang nanganak. Kanya, pahulay ka, you take analgesic, matay mga analgesic nga non-opioid, no? Like paracetamol and mefenamic acid. Kung grabe rin na sakit ya, usahay ako, muresita ko sa kong mga pasyente o mga opioid analgesic, like mga kuan, tramadol, kanang kuan, oxycontin, sometimes morphine, resita ka rin ko, pero lisod ng pagpamalitan kay regulated drugs siya, no? Avoid heavy lifting or long standing. Likay ng arsa kag bugat or magtindog ka og dugay. Kay ang weight baya sa imong lawas paingon sa ubos. So, kung balikon, pahulay ka, you take analgesic. Analgesic is a medical term nga para sa sakit, ha? Mo na among tawagan ng analgesic. Ang antipyretic mo na mga tambal nga mo tambal sa hilanat. Ang analgesic mo na mga tambal nga mo tambal sa sakit. Sa kunsang sakit sa lawas, ha? So, you do gentle or kan matolerate lang nimo nga exercise, avoid heavy lifting kung balikon o long standing. Okay, Jessica? So, hinaot nga aduna na sa kamoy ng kutlo nga mga pagtulunan karong adlaw.
Ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ang kong makahatag kong kulor o kinabuhi sa inyong problema nga ipadala, no? Solusyon. So dili mangluod kung dili dayon mahatagan o pagtagad ang inyong mga sulat-suliran o dili maulaw kay walay exempted aning problema sa kinabuhi. Kitang tanan ay problema. So again gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat sa pagpaminaw o maayong adlaw. Mana so sa ka up. Nothing but what made to show much my love for you. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpanginawan, niining handumanan sa kaawit, og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. My love is here. This love feels so real. I need you to know, even though you're right beside in my heart. Love is here. RMN Drama presents Handumanan so sa kang awit. Ano pa siyang kaagi karon? Maukaning usa ka babae nga taga Buhangin, Davao City. Ang atong matatampod ang dasangan nga Jessa. Gaw, Jessa! Dali ka, good? Nga naman, Gaw? Di ako'y amigo nga akong ka-video call. Gusto makigila-ila ni mo. Kinsa kuno ka. Busy ko, Gaw, uy. Ay, kadiyot, rabitaw ka ayo. Sige na pa. Kinsa man na ba? Si L. Jones, akong amigo. Jones, si Jessa. Hi. Uy, bawsan og hi diha, uy. Hello. Gwapa lagi ka, Jess. Thank you. Kamo na lang sa kay-agang pagsulti ha, kay busy pa ko. Na ako'y daghang tunanan. Kumusta man ang imong pag-eskwela, Jis? Okay naman, ma. Maayo hinoon. Paningkamot gid ha, nga mahuman kas imong pag-eskwela. Ayaw gyud pagsuod anang uyab-uyab. O, ma. Kay paet, kaayo rong panahon kung maminyo ka. Unya, wa kay tarong pangita. Maong ayaw sa gyud pagsuod anang uyab-uyab. Paningkamot gyud nga mahuman kauna sa imong pag-eskwela. Salamat in taon. Nahumanagin akong assignment. Ay, matuog na ko eh. Kinsa may ninawag? Number man eh. Hello? Hi, Jess. Kumusta? Kinsa di palihog? Ang bago ni mong amigo, si L. Jones. Ikaw din ni Jones? Hindi mo kag-number na ko? Lingayo ko si mong igagaw eh. Mao ba? Nga naman? Wa lang. Gusto lang kong magkasuot. Okay ra magka nimo kung manawag ko nimo. O dili ba? O text ko nimo. Wa man kahay masuko. Okay raman. Oh, L. Jones. Mo na tinuod, Jess. Sa sige na to og communicate. Dadot lang ako nimo. Love na ka na ako. I love you. Oh. Machas pa ko nimo, Jess. Ako sinang una-una ang imong giingon, Jones, ha?
saman ko eh. Dili naman wa sa kuna-una ang giingon ni L. Jones na ako nga love ko niya. Bahala na ni oy. Ako siyang sugton. Tinuod, Jess. Uyab na ta. O Jones, ako na kang gisugot. Bahala ko pa ta magkita sa personal. Abi na ko, Jess. Ipay kay ko nga imo kong gisugot. Salamat yun kayo. Ha? Magkita ta? Oo. Gusto kong makita ta, Jess. Kuan Jones. Sugot na good. Sugot na ba? Gusto lang kong makita ni mo sa personal. Sige na lang, uy. Asa man ta magkita? Wow, kagwapa day sa kong uyab, uy. Hinawayon ay. Tinuod bitaw, gwapa ka. Ikaw Sam. Gwapo man ka. Nga sa ato pa, pareson yun ang duha. Gwapa-gwapo. Ampot lang. O niya, asa man ta iniron? Nakita naman ta. Soro-soro na ta din sa park. Ya, ang kaon. Pagkahuman, mamauli din ta. Sige, tana. Nag-uyab-uyab na di ay ka, Jisa. Wa, mauy. Say, wa! Mulimod ka pa. May nakakita nimo. May kuyog kang lalaki nagsuroy-suroy mo sa park. Imo tong uyab. Oo, ma. Ay, kahilas maya tao nimo. Nag-uyab-uyab ka naman. Na bata pa man kaayo ka. Ma. Buwagin ang uyab nimo, ha? Concentrate sa imo pag-eskwela. Dili ko musugot. Jones. Dili ko musugot yung magbuwag ta. Pero sa ko kayo ako, mama, nga nag-uyab-uyab ko. Bahala na. Dili ko musugot nga imo kong buwagan, Jess. Muwat ako sa inyo. Ako atabangon ang imong inahan. Ayaw, Jones. Musamot lang kasi ko si mama. Kung iya kang makita. Sige na lang, uy. Dili na lang ta magbuwag. Ano ba? Basta ayaw lang gipaya pag adto sa amo, ha? Aron dili ko mabunog ni mama. Usay dili mo sugot. Mao ba? Kahilas maya taon ninyo nga nag-uyab-uyab, uy. Nga mga bata pa man kaayo mo. Ako rin kiluod ninyo. Isa. Bango na, oy. Ma. Bango na diha. Oh, Lord. Kasi yung pagod araw na. Pag alas 4 po man lagi. Nga naman dahil alas 4, dili ka mo bangon. Nga nung sa'yo mo kunin magipukaw, ma. Gikan karon kinahanglang mo sayo ka nagmata. Ayag patay-patay. Nga no bitong nag-uyab-uyab kag sayo. Ma. Hala, trabaho na. Ay! Ma! Ibubuhan mo ko kunin mong tubig. Tindog diha, ay pagluko-luko. Panglabag sayo. Ma! Anara ng lawas di mo nga mo trabaho sayo. Kay mapinyo bagyog kag sayo. Kay sayo kang nag-uyab-uyab. Ang mahitabo ni mo, maparihas ka na ako. Maglabandira ka. Kay wa naman kay laing kapaingnan. Lihok na! Mura na di ka gidawg-dawg sa inyo, Jess. Oh, Jones. Dili man ingon ana si mama sa una.
Pero sukad lang nga, nagkauyab ta. Pero may nagit siya masuko na ako. Sige lang, Jess. Antos-antos lang. Basta dili lang dito magbuwag, ha? Unsay kwarta? Eskwela naman ko, ma. Mangayon ako og kwarta para plitin ako og baon po. Kinsa mga kwarta, ma? Ay mo mangun ay. Mga yung kwarta. Klite ko nun niya, og iya pong baon. Sa? Ano mga yung magkani mama kwarta, ha? Jess, ha? Adto pa nga sa muyab? Kuya, Ayaw na panghilak. grabe naman ang ilang gibuhat ako, Jones, uy. Ila naman kong kitabangan. Antos-antos ito. Kaya ra animals. Ayaw lang pagsuko nila. Ano sa amin ang akong pag-eskwela ini? Ngidili pa ko nila hatag kwarta. Sige lang. Ako yung hatag og kwarta nimo. Pagtarong lang dito sa eskwela, Jess, ha? Dali aras panahon sa? 8 years na mali. Sukat na nagkauyab. Maugyod. Wala gwa. Og panahon na tingali nga muatubang ko sa imong inahan. Ha? Gusto kong magpailas sa imong mga ginikanan. Nga ako ang imong uyab. Nga tinud-anay. Nga nahigugman nimo. Og dili ko barumbado nga pagkatao. Ikaw ang bahala, Jones. Maod ay ning imong uyab, Jisa. O, ma. Nialagi ko nang wala og masuko ka na ko. Kay gusto lang kong magpailay mo nga uyab ni Chisa. Og pilangga kayo na ako ang imong anak nang. Suko kay ko ining Jisa sa una. Kay bata palagi kaayo nga nag-uyab-uyab. Pero karon sakto naman ni edad. Bahala na ni siya. Ma. Nga sa ato pa nang wala kay pagsupak na mo. Ay, wala lang. Total, gambay naman lay kuwang mahuman naman ni Jesus iyang pang-eskwela. Salamat, ma. Salamat sa kayo nang. Basta ayaw lang yun ni binuangi ang akong anak ka. Kay ako nagay kontra ni mo. Dili na mahitabo nang. Kay mahal ko kayo si Jisa. Salamat, Jones. As much as true love is here. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga nadawat ra gid ni Mama si Al Jones na akong uyab. Sa pagkakaroon, siyam na katuig ang among relasyon ni Al Jones og napabili lang gihapon ning lig-on. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mga ka mga higalang kaagi ni Jessa nga taga Buhangin, Davao City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, My Love is Here. Don't you know my love's here? Don't you know my love's real? Ang mga kaagi, kibatan ng duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap, mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadang. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinatuhi, yung naglibot sa saka. I-address lang ni ining tulamanon, hantimanan sa sakawit care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipadar sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sorte kayon, daghang salamat sa inyong pagpapanood. As much as true love is
is here